Gisugdan na og imbestigar sa National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office ang kamatayon sa 83 anyos nga babay kansang nabuwag sa lawas niini ug nakitan siyang panimay sa bukirang barangay sa Candabong lungsod sa Dumanjug. Una na nga gibutyag sa Dumanjug Police nga posibleng giatake ug ana-ana sa state of decomposition ang lawas sa lola sa dihang napalgan. Duda usab nila nga posibleng gihilabtan sa iro ang sa tiguang hinungdan nga nabuwag kini sa lawas. Mupahigayon og dugang imbestigasyon ang NBI Severo depende sa resulta sa autopsy. Midangop sa buhatan sa NBI ang pag-umangkon sa biktima niadtong Pebrero 4 aron hangyoon nga ipaubos sa autopsy ang lawas sa biktima aron masuta ang hinungdan sa kamatayon ini. Matud ni Attorney Renan Agustus Oliva, Regional Director sa NBI Severo nga posibleng sa sud gyud ning buwana mahimo ang autopsy. Gisugdan na nila paghikay ang mga rekisito aron mapaubos sa autopsy lawas sa 83 anyos nga biktima. Naanatay mga statements, nagsupina na tag mga possible witnesses. In fact, naatay nakuha that was turned over here na a knife that could have been used. But i-determine pa na to through examination, forensic examination, if indeed mao na gigamit sa biktima. But we are still waiting for scheduled naman mo ari ang atong mga medical legal officers.